Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, no? Pizza Jess na kini manghigala sa bulan sa Disyembre tuig 2024 o mga adlaw manghigala no ato nga bisita no ang ato nga talahuron nga PayPal Nuncio no PayPal Nuncio sa matud pa Pilipinas of the Philippines no kini si Archbishop Cardinal ba ni si Archbishop John Brown nga maoy mubisita diri sa atoa no diri sa atong diocese no gani bising-bisi na ta karon diri mahigalas Dumaguete araw na pagpahigayon sa pagdawat kaniya isip bisita no matay gitawag na siya nato og kini mga ato mga celebrity no mga celebrity sa Katolikong simbahan hala no may mudto na kanatong tanan ang ginaot kita nga kitang tanan sa Kapiskay's panglawas ni ining kamudtuhon. Medyo sa gihapon, doon na gihapon tayo gamay mga music dire. Tungod lagi kay sa atbang nato may higala. Ana aman nga matud pa kining gitawag og aduna sa atbang nato na kining atoa nga kuan kining municipal gym nga doon na po'y gamay kalihukan no muna no nala pero padayon lang gihapon ta manghigala sa ato ang mga buhatonon ining kamudtuhon. Bueno, arita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Balita gikan sa Vatican. Pope Francis gisaulog diadtong nakalabayng Domingo pit sa 8 na ining bulan sa Disyembre ang kapistahan sa Immaculada Concepcion dungan usab sa pag-induct o paghimo sa 21 nga kardinales nga maoy mamahimong miyembro sa Senior Advisory Body sa Talahurong Santo Papa. No gani kalakip ni ana mao ang usa sa atoa nga arsobispo diri sa atoa nga nausa na karon nga kardinal ni si Cardinal Pablo David. Mao kadto manghigala ang atong balita gikan sa Vatican ug gani kita sa CBCP News niadtong nakalabayan nga Domingo usab gitudlo ni Pope Francis si Bishop Prudencio Andaya apostolic nga maoy in charge no sa Apostolic Vicariate of Tabuk isip bag-ong obispo usab sa Kabanatuan. Malipayon karon ang mga kaigsunan nato sa Diocese of Kabanatuan sanglit na tudlo na gyud ang bag-o nilang arsobispo. Mao kadto mahigala ang mga balitang simbahanon ni ining kabuntuhon o padayon kita sa atoa nga mga buluhaton no sa ato pa mahigala no bising-busy karon ang Diocese of Dumaguete tungod lagi ni ining mga buluhaton nga pagpangandam alang sa pag-abot usab sa talahuron nga PayPal Nuncio to the Philippines si Archbishop makini no Archbishop John Brown. Mao kadto mga balitang simbahan ini kabuntuhon manghigala ug ari kita sa ato ang Saint of the Day. Paano December 10 manghigala ang ato karon nga santo mao si ang ato karong santo mao si Pope Saint Gregory III, no? Si Pope Saint Gregory III mao karon ang atong santo. Bino kini si Pope Saint Gregory III nahimo kini siya nga Santo Papa niadtong tuig 731 hangtod sa 741. At pa 10 years no. Unya strong defender of religious icon. No batok sa ni Emperor Leo III. May higala no. Ato pa usag yun sa nanalipod no sa atong pagtulunan kabahin sa mga religious icon mao kini si Pope Saint Gregory III. Nahala no? Ari na tamang higala sa ato ang catechesis, no? Catechism nato December 10. Abay no December 10 manghigala mao gihapon ang atong tema no? From thence he will come to judge the living and the dead, no?
Aboy na mahigala ang subtopic nato, no, ang matud pa gikan didto mo balik siya nga mahimaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, no. Unya ang topic nato karon paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Sama sa gibuhat sa mga propeta kalagip na si San Juan Bautista, gitudlo usab sa atong Ginoong Jesucristo ang mahitungod sa katapusang paghukom, no. Mismo nga atong Ginoong Jesucristo naghiskot kabahin niini. Diyan ang higayuna ang tanan natong binuhatan, no, matud pa sa katapusang panghukom, ang tanan natong mga binuhatan dili na matago, no, ang atong kakulang sa pagtuo, ang atong gipakitang kinaiya alang sa atong isig katawo, binasi sa giingon ni Kristo kung unsa inyong gibuhat sa inyong isig katawo, inyo usab kini nga gibuhat diri kanako, no. Ato kanang masabtan kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 25, versikulo 40. O niya si Jesucristo adunay katungod, no, nasahid man taniana, no, nga si Kristo adunay katungod sa paghukom kanato, sanglit siya man usab ang atong manluluwas. Apan matud pa si Kristo una nga mianhi, no, sa iyang unang pagkatao, wala siya moanhi aron paghukom, kung dili aron sa pagluwas. Buti pasabot nga nagtudlo siya nga mismong ang atong binuhatan maoy mutudlo kana, maoy muhukom kanato. Pinaagi sa pagsalikway nato sa grasya gitanyag kanato, sama ra usab nga kita mismo ang may hukom sa ato mismong kaugalingon. Ato kanang masabtan kung atong basahon ang Juan Kapitulo 3, versikulo 18. No, sa ato pa, ang atong Ginoong Jesucristo mubalik unya siya aron hukom kanato. Apan samtang wala pa siya nibalik, mismo ang atong binuhatan o imuhukom kanato. No, ato kanang mabasa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 18. Pero ang atong mga binuhatan binasi man sa pagtulunan ni Kristo. Ug mauusab kana ang atong nalikayan. Nagdili gyud kita musukwahi sa gitudlo ni Kristo tungod kay ang mauna tong pagsukwahi ang pagsalikwan nato sa grasya, no, nga mao'y makahatag kanato og kaluwasan na atong gisalikway, maura usab unya ang muhukom usab kanato. Mao kadto mahigala, no, ang ato ang pagpasabot kining gitawag nato to judge the living and the dead, ang paghukom sa mga buhi ug sa mga natay. Buti pasabot nga samtang wala pa nibalik si Kristo, ang muhukom kanato mo na gitawag natong initial judgment, mao mismo ang atong mga binuhatan. No, sa ato pa may puruhan nga kung bugat ang atong mga dootang binuhatan, dili na ta makaabot pa, no, sa pagbalik ni Kristo tungod kay maabot man kita sa kalayong walay katapusan sa impyerno. Apan kung igo-igo ra, matog pa adto kita sa gitawag nato og purgatorio. Pero kung maayo gyud kayo, hingpit gyud ang atong mga binuhatan, wala gyud mga kakulangan, makasalig kita nga adto usab kita malandig didto na sa gingharian sa langit. Hala, no? May mudto na kanatong tanan o ari na kita sa atuang mga dugang mga pagpasabot sa atong mga pagtulunang Katoliko. Okay. Mga questions na ta, questions. What are the questions? Pader, chaman. Sa may problema, Padre, kana ang naalagi pare dili mo sugot nga may bulang sa piyesta, okay ra ba na? yeah kana ang atong pare, ano matud pa, no, nay man ako ng mga pare nga dili mo sugot nga magbulang sa piyesta, kay kung magbulang gyud dili nga misahan og piyesta, no, okay ra ba na, Pader? Okay ra gyud na siya kay nga ato kung kora paroko nasayod mangguna kung unsay kahimtang sa lugar, no? Unsa bay sitwasyon diha sa lugar. Ako nagtuog jud ko nga niabot ng pagtuuha, niabot ng kanang gitawag nato og desisyon sa kora paroko ninyo, kay siguro, no, ang mga tawo mas daghan pang mangadtos bulangan. Mas daghan pang mangadtos bulangan kaysa misa para sa piyesta. Bisag ako naman, no, makahuna-huna po tagingon ni ana nga walay misa kung magpabulang. Pero pag humanag misa, ang uban gihimo sa uban, pag humagmisa, pwede namang mapapulang siguro, no. Pero og wala pa gani ang misa, ayaw lang usa, no, kay nga naman
makabalda na sa preparasyon para sa misa. Ang uban dili na mga dito sa misa kay nangandam na para sa bulang, no? Mga tindera dito, o mga tindero, tindera. Ang uban mga namaligyaay o mga unsa na dinha adto na lamang magyampungan. So di ba pod usahay pod ang mga bulangan duol pod kaayos sa mga kapilya muna nga usahay dili gyud magkadimao na kay magsagitanay naman pod na sila. So sa ako na ginaingon kung nangutana kita eksakto ra ba na ako mismo nga kura paroko po ko eksakto ra na. Eksakto ra na. Nga naman tungod kay ang mismong kura paroko nato maoy na sayod kung unsay sitwasyon sa lugar. Kung angay ba natong tugutan nga magpabulang no ang usa ka lugar o dili ba. Ano? Sa pangutana kana pa adunay mga padi dili mo sugot nga magbulang ang piyesta dili may misahe. Kang padre na nga desisyon kay si padre maoy na sayon kung unsay pinakamaayo nga buhaton sa mga sitwasyon diha sa inyong parokya. So pangutana eksakto ra ba na pader? Wala ko pasultihon, eksakto ra na. Klaro? Okay, another question. Pader. Pader, saan naman po na? Saan naman po yung problema? Among silingan, dili kuno sila mutuong anay Diyos. Saan naman po na, no? Pader, ang among silingan, dili kuno sila mutuong anay Diyos. But anyway, naagi, pipilangan di yun mutuong Ginoo. No, muna ginatawag na to iila sa dagkatungod. Pero kita mismo nga mga silingan atong ipamatuod nga naagi Ginoo. Dili naman lamang siguro pinaagi sa kanabitaw ang atong mga pagpanudlo kay pakiglalis, pakigdebate. Pero kanang siguro pinaagi sa atong mga mahayong panig-ingnan isip mga Kristiyanos. No, naklaro ba? No, kay sa usaon pa natong pamatuod nga naagi Dios pero dili pod kita nga nagpuyo pud ta isip mga sumusunod sa Dios mura pug walay Dios ning atong kinaiya mosamot gyud nga magtuo gyud ning mga tawo nga walay Ginoo kay tan-aw ning mga nituo o Ginoo wala man gihapoy kausaban sa ato pa it is not kanang dili na siya matud palagi dili angay nga ipaagi natong lalis ang pamatuod nga naay Dios no pagpamatuod ba atong ipamatuod pinaagi sa atong mga mayong buhat aron nga makita sa mga tawo ang atong mga mayong buhat o masabtan din nila nga naagi Dios kay maumay basihan sa atong gitudlo atong gibuhat nga makita ni naagi Dios kay naa man gyud mga tawo nga inguni anang kinaiyaha Dios nun sa to pa pinaagi ka nato mailhan nga adunay gyud Dios tungod sa mga taong Dios nun. Klaro ba, no? Makaingon gyud ang mga tawo nga naa gyud Dios tungod sa kinaiya nga gipakita sa mga taong Dios nun. Ano? Kay kung bitan kita nga hinimbahon, mura pug wala po yung Dios katong sinultihan. Dili pud ta Dios nun, wala ka lang gihapon. No? Klaro ba? Another question. Question gihapon ta, Pader. Dunay nangutana pila kuno ang Dios. Supo ninyo mga pangutana, dugay ra man kay nato ni kabalo usara na ka Dios. Pero alang ka natong Katoliko, no? Ang Dios usara pero tulo ka persona. Mo na misteryo man na. Dili gyud nato na ma-completely nato mapasabot ninyo. Nga naman kung atong basahon sa Roma kapitulo 6 bersikulo 26 hanggang 27 sa samang paagi tabangan kita sa Espiritu Santo kay wala man kita masayo kay wala kita nasayod unsaon nato pagampo ang Espiritu mismo nangalyupo sa Dios alang kanato sa Lucas kapitulo 12 bersikulo 11 hanggang sa 12 kung ikiha kamo ayaw kamo kaguol kuron sa inyong isulti kay tudluan kamo sa Espiritu Santo no unya sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 12 kay ang pulong sa Dios buhi ug gamhanan ug mas hait pa kaysa bisan unsay espada nga dunay sulab mudulot kini hangtod sa kahiladman sa kalag ug sa espiritu hangtod sa dapit diin nag-abot ang tinguha o kuna-una sa kasing-kasing sa mga tao
Nya sa Salmo 119 versikulo 105, ang imong pulong maoy suga nga magtultol kanako sa kahayag sa akong agyanan. Ug sa Isaias kapitulo 40 versikulo 8, malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod ang pulong sa Dios. So giusgutan nas dire Espiritu Santo, naghisgot pod og Espiritu Santo, naghisgot pod og pulong sa Dios ug naghisgot og pulong mismo. No, sa to pa ang Espiritu Santo usa sa mga persona sa Espiritu Santo sa Dios. Unya ang pulong sa Dios mao ang usa sa mga persona sa Dios. Ug ang Dios mismo, ang Dios Amahan, mao usa sa mga persona sa Dios. Sa to pa makaingon kita nga ang Dios adunay tulo ka persona. Dili na siya usa, dili na siya tulo, kung dili usa na lamang. Sa ako nang ginaingon, usa ka misteryo. Usa ka matud pa misteryo ang pagtulunan kabahin sa Santissima Trinidad. Kung maglisod kita og tugkad ni ana, pero kung atong sabton sa matuuhong hunahuna, masabtan na gid nato na, no? Na ang anak mao'y naghimo ka, ang amahan mao'y naghimo ka nato, ang anak mo'y nagluwas ka nato, ug ang Espiritu Santo mo'y mugiya ka nato. Sadto pa, ang atong pagkatao kinahanglan gyud og tulo ka persona sa usa ka Dios. Nga naman, ang Dios man amahan mo'y naghimo ka nato. Sadto pa kung wala pa ang Dios amahan, wala pud ta. And then kung kining gitawag nato og ang Dios anak mao po'y mo luwas ka nato. Sadto pa kung wala ang Dios nga anak, di po ta maluwas. O mooy mugiya ka nato ang Espiritu Santo. Ato pa kung wala ang Espiritu Santo, dili po ta makatultol sa dalan. In other words, nagkinahanglan kita og usa ka Dios apan tulo ka persona. Ato pa kung usara, dili pwede ka persona. Kung himo ra tang himuon ding pasagdahan ra ta, di magsirbe. O baka gihimo ta, unya giluwas ta, unya pasagdahan ra pud ta, di pa magsirbe. Nang tulog yun ka persona sa usa ka Dios aron mamahimo nga kanang sa ato panahasway ang ato ang pagkasumusunod sa Dios. Maklaro ba? Klaro wala? Maklaro na lang. Matod ba sa uban? Naklaro na lang. Ayan o. Abino din nila lang unang kita kutob ha. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo o manalangin ka nato ang Dios mo kagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na ang ato ang katekisis. Dadoon nato ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.